Yes! Wala, 2 minutos lang sa dili pa mag alas 9. Daghan kayong mga nagtanaw ron, nag-view sa to ang Facebook Live. Oh, si DJ Rica Hello! of MOR. Hi, Rick! Rick! Ayan, si Mr. Buterte. Nagtanaw sa to ang Facebook Live. Salamat kayo! Unya, again kini ang ato ang Valentine Special sa drama comedy kung dramang putol. Yeah. Okay. So di na to lang ngayon mga kawaw. Ato nang sumpayan no. Unsa man gyud kay rason nga si Barbie kapila ko to gibalik-balik og sugo ni kuan ni tatay iko niya. Kay kana lagi ko kay mo type sa computer. Unya ngano man ka nga kuan? Ngano man ka nga wa gyud madayon ba? Sige, ato nang sumpayan ang aton drama comedy kun Dramang putol. Day, kibaw nyo gani mo na itinay ka. Rini nyo karon kay adlaw ko sa mga kasing-kasing. Oh, ready noon ta ako. Nakabantay na mo ko ni mo, grabihan ni mo mudang kaligo ni eh. Ang angbi. Katulog yung kanaligo ng adlaw ah. Oh, may kong sa taita, wey. Gikuskusan dyan din ako mayo. Pero, Oy, yun ba? pero ko, Oo, kasi pero nyo na pa. ko. Oh, ang atong bata, di lang yung nagkabantay. Bibi. Sa na to, Dada, ay, isa maka, uy, mangumot bang ka. Ay, nga, sa, uy, marami ka nagkumot o kalamay. Anong mo reklamo ka man nga? Asawa ti ka ba na ko ni mo? O, lagi, pero naas Barbie. Uy, naman sa mga, uy, nagmata, siga pang mataan ng bataa. Sa sini bata oy? Nabay dunggan na nating kagraba kay nastanan. Di ka ni maliwat ni bata. Humok ra magini magkabantay ni bata ni pergaban. Ah, di ba ni wala? Sa kaya to silingan maliwat, no? Lang. Ato na lang ning ipagi ginani. Aron di na magkabantay si Barbie. Kuno hay nga computer ka. Unya, muuna kang sa kwarto. Ako lang siguro si Barbie nga. Dahil Barbie, inas nanay ni mo to mo type na ko. Og mo sugot na gani ka. At tanduan lang ginang naon ng computer. Ay, sobray ito. Gins kong bano. Uy, ko. Ay, makatamban. Sige. Alala, may ko mo type na ko. Niya, green na kay computer dito. Igna lang na naon ha. Okay, sige. Kaya ako tutagos Barbie. Hay mo katong bataaron. Narutusok-suok. Uy. Wa ba tumato silang payag di islaw? Basta di ka honest og balbakwa. Ay, sige. Lagaw na. O, sige, simusuda ko. Kadungay man mo ni Barbie. Ganyan mo nakita ni mo di mga gikanday. Tatay said, uy, chika-chika sa ginagmay ko. Saman ko. Kabata pa di mo nanong bahay na ka dito panglibak. Dili, oy, kumanglibak, oy. Ay. Sorry di ako, tay. Uya, nga naman ka, tay. Tanaw mo ka na ako, tay. Oy, paminaw god. Oh. Si nanay ni mo, tinay to naman. Manunaw sa mas nanay, tay. Tuas kwarto. Aw, apin na ko noon sa. Kaan ba sa guto ka ni bata? Oy. Ato dito. Saan na ko, nanay? Ngutan? Igna nga mo type na ko. Mutay, magtrabaho ka tay nga gabi naman. Oy. Wa pa may paglas na ibigod. Igna nga ugdang na kay ni akong kamot ina mo type na ko. Ugdang imong kamot. Oh. Oh, sige tay, ugdang ang kamot ni tatay, mo type na si tatay, ana. Oh, ya balikan ko gariya. Ugo say feedback ni nanay nimo. Okay. Oh. Tay! Tay! Ay, kumusta mas nanay mo? Okay na? Ingon si nanay, tay ba? Oh. Ingon si nanay. Maka-type na ko, di pa? Di pwede. O hindi pwede. Di pwede. Di pa kuno ka pwede mo type ka, wa pa maunang computer. Wa pa ni marinis tinay. Wala pa, tay. Wa pa mga ng computer. Ingon si nanay, wa pa maunang computer. Patay pa, ichok pa niya, ichok. Sige. Balik ka dito. Kay nilipas naman ang mga pipilang minutos. Aw. O niya, ina, papaspasin ko on kay puy-puy na kay ni. Poy, maglingkod naman ka, tay, nga na puy-puy man ka. Ay, ina na, may ganda, basta ugdang. Sige na. Ina, papaspasin ko on kay, ina, puy-puy na kuno kay na. Oy, mo type na gusto tatay na. Sige, poy, type na sa tatay. Sige. Okay, sige, ato na ko nanay, tay, ha? Okay, go. Go! O niya, Tay! ready na. Tay! Ingon si nanay nga, di pagyapo pwede ka mo type. Anong di ba nga po ko pwede mo type? Ay, ambot lang atoy. Nagsimto siyang tuyok-tuyok, basta kay di ka pwede mo type. Kaway kay klaro ning nanay ni mo eh.
Unya tay. Oh. Basta nituyok siya niya mutuwa usahay. Basta di pa siya pwede kuno. Ang computer siguro tay. Oh. Basta ko pa machuk-chuk. Ato na lang din sa be. Be. Matug lang ito Barbie ko. Ako na lang suni dali. Ha? Mutuod na lang ka. O sige, kiduka na sa kay ko tayo oy. Asa magkapaingon? Asa di kwarto ni na oy. Dera day tay. Oh. Sus, dukaan ako oy. Sige. Huwag tangko na. Luyas kong kanak ko eh. Ay. Luya taong Barbie oy. Giduka lang taon. Karo ka lang yun tinay. Imo yung kong ilagay-lagay ha. Ato sunlo na ko sa kwarto. Oh, di aram lang yan ini. Nganong? Uy ko oy. Dera bitaw ko. Oy, tinay. Aray. Ate iko oy. Nganong manok? Ay kako dali ako kay. Ay. Naghubo naman kadaan. O niya, imo ba yung gani haragay ko nagpamot mo. Type na ko, tinay. Ay, hindi pa lagi pwede ka mo type ko. Anong di man pwede? Awa pwede na ina go, awa. Ay, ano pa? Bibi, atong klarohon, be. Ano? Laluha, Oh, tinis ka piyuhig, may pwede ba? Oy. Di- Awa ko. Huwag yung tamagdaho man eh. Di gina na pwede typean. Lagi, oy, pahuwataw na ning mabutok ko. Ni hubag man na imong wifi. Naman na yung hubag imong wifi. Napagi mata. Itagya lang ko ha. O wala na yung hubag ha. Ha? Itagya lang ko. Ay, sige, itag. Ato sa lipabutong mata. Di malasa na to ano eh. Hay, nanay mingas Valentine's Day. Ni buto na yun ang tanang wifi yan. Ay. Agoy. Nakoy. Ganon di mo ko pwede mo. Tay, bibi, tanaw na to be. Tawa lagot ko. Nay, nagbisyos turok butoy. Agoy, naman na ni hubag na eh. Di malasa ni kabutira ni hubag mang wifi. Mao gani. Inigbuto na day ay kalimot ha. Unsaon man? Itagya lang ko, itago. Pwede ni share. Thank you so much! Mao na to natong makalingaw nga sumpay. Grabe ha, way paglubad tinay buntagay ha. Sige, manamilit na si Ate Pres. Ay, salamat kayo sa pag-ari na pagpaari na ako. Bisan kung wagay ko makatingog ka noon. Wa pa ka masagay kasi tinay manggod. Kanahan ko siya mag-leading. Oo. Sige. Nala si Ate Pres. Oy, sorry kayo ha. Kasi mo na nila ko sa gawas. Kaya bato ko dito sa kisa to ito kadanan dito. Payag ni sila. Sige. Ato sa ko ang sa himamatan si Islaw dito siya payag. Ayan. Si Inday Barbie, be. Mo bye-bye na si Inday Barbie, be. Yes. Hello mga taga-wow. Wow na wow. Mababay na ko ha. See you next time. Mobalik na ka diri, Barbie. Mag-enjoy na ka diri sa karkar. Ay, kama suri-suri pa ko dito. Suot-suot ko sa kabugangan. Mukha. Ano ka tawag? Dali kabugangan dire. Noon sa naman si Barbie. Nakalilim ako dito kabugangan niya kay sagbutan. Ay, nga nato Jesus sagbutan. Sige. Bye-bye. Ayan. Si Tinay mismo mo, bye-bye na may mga kawaw. Salamat kayo. Hopefully, nag-enjoy sila sa tuwang Valentine's special. Yes, Sonia. Mana itong mga tagawaw. Invite sila sa tuwang kuhan sa inyong teleserye sa YouTube. Ay, yes. So, nasa ko na-promote sa day ko nila. Huwag ko kayo ba mag-promote sa day ko? Promote no kay naa sila Yes. teleserye sa YouTube. Sige, sa Bisaya United Talents. So, maklik lang mo diha sa Bisaya United Talents. Doon natin mga talented. mga bagitan diha nga, mga artista Bisaya. So, yung makita sa atong teleserye karon ang Gugma ang Puhunan. O, click lang na ninyo Gugma ang Puhunan. Ang subscribe sa... Ayan. Para po nga malingaw mo, no? Online na siya sa YouTube, mga kawaw. So, atangin na ninyo ang ilahang teleserye nga giluhan o Gugma ang Puhunan. Okay. Ayan. Nahala. O diya, Kalimot. katong drama nimo sa DYHP, katong imong yapilan, unsa gitong kuan mo? Ay, Estranyo sa Gugma. Uy, Bruce Gugma. Oo. Bruce Gugma. Estranyo sa Gugma. Unsa ginang orasa sa DYHP? Hapon ay siya, alas stress. Alas stress. So, Estranyo sa Gugma. O, ako sa nada dito ni Jalia. Ay, sure, let's go!
Maura ni istasyon ha nga mo promote og laing istasyon. Paminawan ninyo si Pinawan ko ninyo dito. ayan. Si Dalia ko diha, ha? Di ba, HBA Stranded sa Gugma. Stranyo sa Gugma. Okay? Ah, YouTube, ha? sa Bisaya YouTube. United Talents. Ayan. Gugma ang puhunan. Click lang subscribe. Ayan. Okay, salamat kayo Ma'am Tinay Buntagay. Salamat sa kay Turagsoy. Una, salamat sa taga Karkaranon. Ayan. Siyempre, support lang sa Wow FM 97.5. Pinatinay nga kanang litog sa wow kalami. Okay. Wow, kalami. Utang. Thank you. Okay. Musunod na nga itong programa Wow on Request. Mga itong atuang Valentine special on your Chinese New Year. And hopefully nag-enjoy mo mga kawaw. Kini inyong idol Taragsoy. Musunod na Wow on Request only right here on 97.5. Choose Karkar. Choose Wow FM. Bye! 97.5 Wow FM.